Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutan pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay isulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Nahiaguma bangon o igsoon ko pagkayon sa imong plano, gamita ang imong hiyas, lubanan sa pag-ampo. Lihok o igsoon ko sangpit sa kahitasan, kay dili man di ay sayo ang pagharong sa kalisdanan nga akong gisagubaw. Bangon o igsoon ko baruo pagpakipiso, tinuwi o bagong dalan ang iyong kinabuhi. Lihok o igsoon ko kabuta ang imong damgo, launi ang pagugit harong kamong lampo. Salig lang yun sa kahitasan ug imong matagang tamahan, ang kalipay ngaway sama diha sa kinahilagman. Bangon o igsoon ko padayon sa imong plano, gamita ang imong hiyas, dinubanan sa pag-ampo. Lihok o igsoon ko sangpit sa kahitasan nga inyang pagabuligan ang imong kapalaran. Salig lang yun sa kahitasan ug imong matagang tamahan, ang kalipay ngaway sama diha sa kinahilagman.
Kumusta kaninyong mga kaigalaan o mga kaigsunan sa pagtuo di akang Kristo nga nagsunod nining programa na to dinhi sa kanginan. Una sa tanan, salamat kayo sa Dios siyang pagtugot nga kita magapadayon niini samtang ang atong kinabuhi nagapadayon pa usab o ang atong gilauman nga pagbalik sa Ginoo wa pagyud mahitabo. Busa niya kita sa pagpadayon ni ini aron mapanumduman kita kanunay may tungod sa mabutang atong gituohan sumala sa nasulat sa kasulatan. Kay kita nagatuo kang Ginoong Hesukristo bisan wala nato makita siya. Pinaagira sa atong pagpatalinghog sa gisugilon sa Biblia. Gisulat sa pipila kama tinun-an ang ilang nakita ug nadunggan. Unya nadunggan ni Lucas, ang Ginoo nagsulti nga ang mga tao sa kanasuran mga lisang niadtong adlaw sa mahitabo sa kalibutan tungod sa dinaguok sa kadagatan ug sa dagkong mga balod. Naa kana sa libro ni Lucas 21 versikulo 25 ug 26. Usa ka butang nakapahadlok kanila samtang naghisgot ang Ginoo may tungod sa mahitabo sa kalibutan. Mahitabo kini tungod sa linog na labing makalilisang. Ang kakusog sa maong linog makatandog sa tanan nga mga bukid ug wala nay mga pulo nga makita. Isulti kini sa Espiritu sa Dios ngadto kang Juan ang labing batan-on nga gisaligan sa Espiritu sa Dios nga mo'y magasulat sa libro sa Pinadayan. Kapitulo 16, 18 hangtod sa 20. Dakong kasakitan nga mahitabo sa dili madugay nining atong kalibutan. Nagpadayon ang Ginoong Hesus, nagsulti nini sa Matthew 24, 21-22 nga niadtong adlaw dakong kasakitan ang mahitabo nining kalibutan. Unya dili kadto dugayon, dili kadto langanon tungod kay wala magay mabuhi kung pasagdan ang kadugay sa linog nga gisulti ng daan sa Dios bisan ngadto kang propeta Isaias. Ang linog nga giingon sa Isaias 24:19 mabasa na ngadto sa 20 nga kining tibuok nga kalibutan pagatay-ugon. Iyon din ha ang tanan nga mga pulo mga wagtang mahitabo kining maong dakong kasakitan kung matuman na sa Dios ang iyang gikasulti ngadto sa maong propeta. Niini yuta nga karon nagalungtad. Unda ang resulta nini pakita sa Espiritu Santo ngadto kang Juan kapitulo 16 ikan sa 1 hangtod sa 21. Ang mahitabo nining kalibutan nga ato gipuy-an kung matuman na ang gikasulti sa Dios ngadto kang propeta Isaias sa Isaias 24:19 o 20. Tapos unya sa maong kasakitan, wala na'y dapit sa kalibutan na kaadtuan sa mga tao aron makalikay niini. Mo di mga isuon nga buot na tong hisgutan kini kay nakatandog kini sa daghang mga kasing-kasing sa mga katawhan sa diining dapit kung ilang basahon kining maong bahin nga akong hisgutan kanang Isaias 24:19 ngadto sa 20. Matuman magyud kana kay natuman ang Isaias 7:14 may tungod sa pagkatao ni Ginoong Hesus pinagi kang Maria. 7:14 sa Isaias natuman kana. Natuman ang Isaias 9:6, natuman ang Isaias 53:1 ngadto sa 12 kadtong nahitabo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo siyang pag-anhi sa kalibutan. Ang wa matuman pa hangtod karon kanang Isaias 24:19 o 20. Nan karon asan dapita ka moadto ang tao aron makalikay niya ng dakong katalagman nga isulti ng daan sa Dios. Busa mo ni ang saad ni Ginoong Hesus nga mobalik siya aron pagkuha sa mga katawhan nga iyang napili. Doon nagisaad ni Ginoong Hesus sa Juan 14:1 ngadto sa 3 sa nga naiyon sa Ginoo, ayaw kamo kalisang, salig kamo sa Dios, salig mo sa kamo kanako. Kay sa balay sa kong amahan naay daghang puy-anan.
kung wa mo ingon unta ko kaninyo nga moadto ako aron pag-andam og lugar alang kaninyo og sa makaadto nako kuhaon ta kamo aron asa ako ato asap kamo. Doon nalay tambag ni Ginoong Hesus. Inyong mabasa ka na sa Lucas 21:34 ngadto sa 36. Nagpadayon siya si Ginoong Hesus nagtambag aron makalikay kita niya na to itambag didto para kanato nimo og nako kinahanglan atong katuunan ka na. Kay sa versikulo 36 dunay pulong nalitok ni Ginoong Hesus na aron makalikay kita niya nang hugon-hugon nga katalagman nga mahitabo ning kalibutan na. Mao nga kinahanglan nga mangandam lamang kita aron makalikay matud pa sa Ginoo. Kay giyon sa 1 Tesalonica 1:10 mabalik si Ginoong Hesus aron pagkuha kanato nga mahilikay kita gikan ni anang maong katalagman. Una nagpadayon sa sulat ni San Pablo usab sa 1 Corinto 15:50 ngadto sa 58 nga ang mga buhi nga maabtan niya ng panahon ng mga usab sa usa ka pagpilok sa lawas nga dili na madunot. Unya utabo sa Ginoo nga samtang ang Ginoong Hesus ana ra kutob sa kapangadoran. Mao na giingon sa 1 Tesalonica 4:13 ngadto sa 18. Kutob ra ang Ginoong Hesus diya sa mga paganod. Sa iyang pagkuha unya kanato nga naan nagapangandam sa paglikay niining dakong katalagman nga igapanabo sa Dios ning kalibutan. Busa mao ni buhaton nato kini karon. Dili ta maglangan ang pagtuman sa paagi sa Dios may isuon. Basin igaanod ra unya kita sa walay katapusan nga pagbasol. Nga giingon sa Hebrehanon 2:1 ngadto sa 3 kinahanglan atong hatagag pagtagad ang mga butang atong nadunggan kay basin unya ipang-anod kita ngadto sa dayong pagkapmapakyason. Unya dunay painumdum ni Apostol Pablo sa 2 Corinto 6:2 nga karong adlaw dili nato paglanganon ang atong pagpangandam kay basin og moabot ang Ginoo pagkuha kanato og bisan usab ang kining kamatayon nato gingon sa kasulatan hain ang una nini ang pagbalik ba sa Ginoo ug ang kamatayon ba. Kung ang kamatayon mag-una sa atong kinabuhi way sapayan kung moabot ka na itong kamatayon basta ang atong kinabuhi nagapangandam pagtabo sa Ginoo. Kay mao na ang gisaad sa 1 Tesalonica 4:13 ngadto sa 18 kadtong nangamatay na banhaon pag-una aron pagtabo sa Ginoo nga naa naghulat diha sa kapangadoran. Mao na may isuon nga dili ta maglangan kung anaa sa imong hunahuna o gibate sa imong kasing-kasing ang kahadlok aron maandam ang imong kaugalingon. Una sa tanang kinahanglan mo tuo kita nga naay Dios bisag wa nato siya makita. O sa atong pagtuo diha kaniya kinahanglan ang pagtuo na as kasing-kasing aron matandog ang atong pagbati sa kung doon na tayo pagbati sa pagigugma sa Ginoo kay mauman na iyang awhag sa mga taong nagtuo kaniya aron mahimong takos ang iyang kinabuhi. Pagtabo sa Ginoo paglikay sa mga katalagman nga gipahinabo kinahanglan magbaton tag pagigugma sa Dios nga atong gituohan kung moabot na ang pagbalik sa Ginoo kung ang kamatayon ba maguna way sapayan. Mao lamang ang Dios sinumduman nato may ison. Sa Zacarias 4:10 nagtan-aw siya sa atong kinabuhi. Sa Jeremias 23:24 naa ka na. Sa Hebrehanon 4:13 nagdayag sa Dios ang atong kinabuhi. Dili masalipdan siya sa 1 Samuel 16:7 nakita sa Dios ang atong kasing-kasing kung naghatag ba kitag pagtagad sa gisulti ni Ginoong Hesus nga kinahanglan mangandam kamo aron makalikay niya ng dakong kasakitan kay kanang dakong kasakitan nga atong gihisgutan sumala sa gipahayag sa kasulatan. Dili kana alang sa mga katawhan nga masinugtanon ngadto sa Dios kun dili alang kana o kining mga hitabo nga atong gihisgutan alang ni adtong mga katawhan nga nagpabiling nagpagahi sa kasing-kasing nga wala magtagad sa awhag sa Dios sa pagsunod kung unsa ang iyang kabubuton. Tumanon unta, pero daghan sa mga taong nagmalalison atong
mapamalandungan ka na kung aton susihon ang kasulatan. Ang kaluyahon ni Adan o Eva sa ilang panahon giingnan sa Dios nga makakaon kamo sa tanang bunga sa kahoy sa tanaman apan ang bunga ni anang maong kahoy nga itudlo sa Dios ayaw mo pagkaon na kaysa mo kaon kamo mga matay kamo sa inyong kasalanan. Apan sa diha nga gitintal sila sa yawa nga kaon to kamo ayaw pagtuon niya nang gisulti sa Dios ning kaon man sila. Apan kung unsa ang gisulti sa Dios gipainabo gyud ngadto silang kinabuhi. Nahimo silang tinumlo gingon sa kasulatan. Tan-aw ninyo kana ug basahon ninyo ang kasaysayan sa kinabuhi ni Adan ug Eva sa pagbuhat sa Dios kadila. O natunglo hangtod ang tanang kaliwatan hangtod kanimo karon ug kanako naapektahan kita sa tunglo sa Dios ngadto kanila tungod sa ilang pagka masinupakon. O kining pagka masinupakon sa mga katawhan hangtod kanato karon kung dili kita mo tuman sa kabuton sa Dios anha kita makaagom ni anang maong katalagman nga tong gisigutan. Busa mo ning atong awhag nga ison nining higayuna karon nga kinahanglan magbaton ta una sa tanan o pagkamatinuohon nga naay Dios nga nahigugma kanato, naay Dios nga nagatiman kanato. Bisag wa nato makita apan mao kana ang gisulti sa kasulatan ug ginatuman kana sa nagunang mga katawhan sa nga naabot sa pagtulunan sa Dios nga gikasugilon ngadto sa mga propeta sa ilang panahon. Og mao ni atong awhag mayson nga dili nato langanon ang pagsunod kun unsa ang kabubuton sa Dios aron makalikay kita nianang kay lilisang kaayo nga hitabo sa dili madugay nining kalibutan. Busa mo ni unsa makahay atong buhaton ang awhag nato didi mao una sa tanan balikon ko nga magbatunta og pagkamatinuohon sa atong Ginoong Hesukristo. Mutuo kita dili lamang kang Ginoong Hesukristo, mutuo kita nga naay Dios Amahan, Dios ang Anak, Dios Espiritu Santo. Bisan dili nato siya makita, patuohon lang kita kay kun dili kita mutuo nga naay Dios, dili ang Dios malipay kanato. Mabasa na ninyo sa Hebrehanon 11:6. Kung wala kita'y pagtuo nga naay Dios, dili mahimuot ang Dios kanato. Busa, kinahanglan mo tuo kita aron mahimuot ang Dios kanato. Apan dili kay kutob ra kitag mo tuo nga naay Dios. Ang atong pagtuo una sa tanan, dili ka nang naa sa ulo, kun dili ka nang pagtuo gyud nga naa sa kasing-kasing. Bakay mao na gipasikaran sa atong kagawasan gikan sa silot sa sala. Kanang pagtuo nga naas kasing-kasing sa Roma 8:9. So niya atong higugmahon ang Ginoo nga atong gituohan. Higugmahon nato ang Dios Amahan, ang Dios nga Anak ug ang Dios Espiritu Santo. Magkat-on ta pagigugma kay mao na ang sugo sa Dios sa tanang nagatuo kaniya. Kinahanglan magbaton kitag pagigugma kaniya kay una man siyang nahigugma kanato. Atong dawaton siya, atong higugmaon siya, mosalig kita kaniya, ug magkalipay kita diha sa atong pagbaton og pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni ang akong ipainumdum kaninyo maisuon. Atong palimbasugan ang atong kaugalingong kaluwasan. Dili ta magtagad sa mga tentasyon sa yawa. Dunay mga tentasyon sa yawa nga dili gusto sa yawa nga magtuman ta sa kabuton sa Dios. Ang iyang gusto nga supakon yun nato ang kababuton sa Dios. Kay mao na ang iyang gibuhat kang Adan og Eva ug nagpadayon ang yawa karon nagkampanya siya sa tanang na katawhan nini nga kalibutan hangtod kanato nga atong supakon ang kababuton sa Dios kay dunay bakak nga pagtulunan ni Satanas nga kung supakon nato ang kabuton sa Dios dili kana dautan. Mao na ang nakapadani kang Eva ug Adan. Busa mao ni may suon nga atong painumdum karong nining dalikyat nga minuto ug higayon nga atong ipadayon ang atong paghisgot sa pagpangandam ning pagtabo sa Ginoo. Kung nagkaduol na ang iyang pagbalik, kung nagkaduol na ang pagbalik sa Ginoo, ang atong kamatayon duol sa dili layo ang atong kamatayon. Basi maabtan tas kamatayon nga wala kitay kinabuhi nga nakapalipay sa
kasing-kasing sa Dios, delikado kita niya na. Wat kita'y paglaom, kinahanglan, magbaton kitang pagtuo nga naagi Dios, naan Dios Amahan, Dios nga Anak, Dios Espiritu Santo. Unya mo tuo kita sa atong Ginoong Kristo sa iyang gisulti ngadto sa mga tinunan nga may anhi siya aron sa paghatag og kinabuhi sa katawhan o paghalad siyang kinabuhi ngadto sa kamatayon aron maangkon kita niya. Mone, mutuo kita ni ana sa kinasing-kasing nga pagtuo. Unya atong higumaon, balusan ato pagigugma ang Ginoo. Unya magkalipay kita nga mag-alagad diha kaniya. Unya mosalig kita sa panahon sa mga problema nga magabot sa atong kinabuhi. Si Ginoo Hesus na mao'y principal niini sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Kay mao ingon sa Ginoo nga ang tanang kagahom sa langit ug yuta di ay diri kanako. Matthew 28:18 nag-ingon si Ginoong Hesus, tanang kagahom sa langit ug yuta gitugyan sa akong Amahan diri kanako. Ang tanang butang naa sa biya kaniya. Matthew 11:27 busa nag-ingon si Ginoong Hesus, moari kanako kamong tanang gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ta kamo. Di kanako matud pa ni Ginoong Hesus ang kagahom pagpasaylo sa tanan ninyong kasalanan kung kamo mo dawat ug mosalig kanako ug inyo akong higugmaon ug ang pagkamahadlokon nato gikinahanglan usab nga magbaton Dios no nga kahadlok aron dili nato supakon ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus. Mao ni ang atong panumdum ison sa dili pa moabot kanato ang kamatayon. Ayaw padani sa mga tentasyon ining kalibutan kay nasayon kita nga ang yawa way hunong sa iyang pagpanintal aron mahimo kitang dautan sa tubangan sa Ginoo. Kay ni anak kita isultindaan sa Dios sumal sa Mateo 24:12 dunay gisulti ni Ginoong Hesus diha. Sa record ni Mateo sa Mateo 24:12 ug 13 mato ni Ginoong Hesus moabot nitong panahon na ang pagkadautan sa katawhan mudagsang ang pagkadautan sa katawhan ug ang gugma sa kadaghanan mawala, mabugna, mawad-an o pagigugma ang mga katawhan. Yan ang panahon na. Unya kadturang mula hutay sa katapusan, mauray maluwas, mauray kuhaon. Pero kadtong nawad-an o pagigugma sa Ginoo, tungod sa pagkadautan ng kalibutana, wa sila'y paglaom. Basahon na ninyo, Mateo 24:12 o 13. Kadtong mulahutay sa pagigugma sa Dios bisan wa nato makita maura to'y kuhaon sa Ginoo. Muna may suon ang atong panumdum karon nining daginuton kaayo nga oras sa atong programa dinhi sa kahanginan. Nautang Dios magapanalangin sa matag usa sa mga butang atong nadunggan igapaluna kini unta sa atong matag kasig-kasig una-una sa dili pa uwahi ang tanan bisan ining takna karon atong gipanghinaot nga ang Dios magapaluyo sa iyang haluna sa mensahe nga atong nadunggan karon sulod sa atong matag kasig-kasing. Akong gitugyan kining tanan ngadto kaniya nga nahigugma kanato ug ang Dios magpaluyo dining tanan. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomas Opo, Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap.
ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kani tanan mga kaigsoon. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.